What's up mga pare ko? Ada raw, mapil ka ka. Kaya mga galing ko, di pa-upload sa vlog, muna po guwapo. Di na siya apilan mga pare kay bawal ko sa YouTube. Google na ito manag-uban. Di na mga pare kay, kanang mag-vlog unta ko niya, di na siya apilon ba kay secret magod secret. Nga siya gusto siya mapil. Nakirial ka rin siya sa akong i-vlog. Dili papel, kaya lasing na nag-uwan. Papel lang, di ka na, di ka apil mo ka. Hindi kami, nag-uwan ako, ito na ba? Lako na! So, babay mga subscribe mo niya kay Atis yung vlog. Nanlood og na. Subscribe mo niya mga parikoy. Lood lang bangal ko sa'yo lakaw. Papel, wala kaya, di ko manabay. Magdiwas ko vlog dire. Nagtaligbos siya eh. Nagtaligbos lakaw na. Taligbos habo mo ko na. Ay, si Prito, li mo yan nga magkakapil na yung vlog niya. Lakaw, baka mag-vlog sa ko. Sekreto galing, hindi sekreto nga. Pahibawon ka. Kaya kay sekreto gara dili ka pwede makabaw kay sekreto gani, kasi sekreto nimo. Pahawaon ako di mo channel ya. Pahawaon. Hindi mo kapapil sa vlog. Papel ka basta kara ako sa lang karon kay nako sekreto. Ulit-ulit na naman eh. Wala kayo. Nanlood pang hinampak. Wala ka na. Wala ka. So karon mga barikoy, maang lipay kay ko karon mga barikoy kay naay nagpadana tog pampalit og GoPro. Yan mga barikoy, naay ito pampalit og GoPro mo. Yon mga barikoy, lipay kay ko karon kay finally maka GoPro na ta. Dili sa sariling sikap na ta pero salamat kay ayong iyang pangan ang nagpada si Boss RV Villano. Yan kay niya mo ni. Usa dai ni siya kanang OFW nga nagbi sa Dubai. Vlogger pa ni siya mga preto, bago pa lang nagsugod. So nagpatabang siya nga maka-reach sa 1K og sa iyang 4K watch hours. So palugod subscribe siya mga preto. And katangi ay mga videos pohon kay mag-upload ko diha para ako siya tabangan para maka-reach dayon siya 4K watch hour og kanang subscriber. So palugod mga preto. Bisag sumbalik na lang sa iyang pagkamaayo namo ba nga i-subscribe ninyo si Boss RV Villano kaniya kagit up. So mga ko ilipay kay ko karon kay kanang sa kadaghang ni saad na mo nga na mo pada mo hatag siya pa jud nila usog hatag na mo. Nagahatag og na mo. So yun, salamat kay Boss RV Villano. Palugod subscribe. Ulit-ulit na naman eh. Ulit ka naman eh. Sumato pa rin kayo maong nakabihis ko karon. Nakabihis ko karon kay mag-claim na ko sa iyang gipadanga to sa Cebuana or sa Emilwillier. Ang akong paliton nga GoPro kay akatong Hero 9 na lang. Kung musugo to si Boss RV Villano kay ang gipada kay worth 16k plus months. Well, dako kay sa worth 16 plus pero niya ang GoPro Hero 9 kay tag 29 ata 29 kung musugot to siya nga ako lang punan kan karon 22 pohon. Dito na lang ko sa Hero 9 kay ako jud ang gidumtag maayo ng Hero 9 gahak na nindot kayo. Kanina ang ipada niya pampalit og tag cellphone. Di lang na ako ipalit og cellphone kay idritso na lang ako GoPro para nindot ang quality sa video nya nindot kay kanang stabilization way kurog. So nindot na dyan ang quality sa mga videos pohon. Plus hapit na maka-edit akong editoron so fights kay mga video ron. Atangan ninyo mga parikoy pohon-pohon. So manindot ra nito ang video pohon. So yun by the way mga parikoy, kanina nagpa-repair na ko sa balay. Sana And salamat mga parikoy kay kung dito ngo dinyo di ko ka-repair sa mong mansion. Mansion nga gamay. So half ra na siya mga parikoy, half. Mao ni ilang gingon nga half pero 1/4 ra day dili half. So kung half pa ni diri unta ni kuto ba? Diha. tama! Katunga unta. Manay half pero kay dire man 1/4 na din half. Zero par kay ni-share ko lang pon mahuman ra lagi ng balaya and mao man ni akong goal nga nung niuna ko uli nga nabili na ko asawa sa Antique ug anak kay para maka pa-repair ko aning balaya and nag-uli nila pohon okay na ni nanay mi kapuy-an kay looy baya pod ug walay sariling balay mga pre kanang makikuy bitaw looy baya pod uwaw. So yun pre ko ning kamot jud kung maka-repair ko ani and salamat ninyo mga pre kay kung dito ngo dinyo di ko ka-repair. And also sa tabang na po ni Richard kay dako siya natabang sa akong channel and pohon ni saad man ko na yan mahuman lang ni balaya palitan ko na siya motor. So yun mga pre
And hinaot nga dili mo biya mga perkoy, hinaot na gihapon mo suporta sa mga. And pasensya naman perkoy na kuan wala mi upload kay na busy man ani kay 3 days man gud ning gi-file ning mga kanang Hello Vlogs bitaw 3 days, so nagtrabaho mi diri nitabang mi kuan 3 days mo wala pa mi ka shoot, pero gihapon nag-shoot na mi episode 11. Ako pang gidit o palang nahuman, so atangin lang mga perkoy. So yun, share ko lang. So kita-kits na tanga to sa Cebuana mga perkoy. Tara. A few moments later. Ay, samtang guided ko karon mga perkoy. Wala dai ko ka-shoot sa Cebuana kay dagang tao. So diretso na lang ta diri sa balay na pod. So yun mga perkoy, nangatas balay. Waday ta ka vlog na to sa kuan. Sa pagkuha na to kuan. Di sa ta magsabang Richard kung sa ikuha. Cuy pa nang pultahan na mo eh. Ikuha mo ya. Oh, cuy pultahan eh. Ikaw rang gali. Ha? Ikuha mo. Akong gikuha yung feelings. Sabi daw? Mano? Uso di kuha na kana. So nagpalit na lang po kog soda no pero kay luoy tayo bitaw way. Opay pa nito. Asa na orasa? Ito na kaya? Papa. Pareha kita. Sige na mga kay. Gikan sa kog Palawan. Gikan ko Palawan sad. Ah, Cebuana dai. Nya. Ay nagpadag kwarta ba? Pampalit GoPro. Sure ba? Ah, pampalit GoPro. Adi, ang kaning kwarta yung gipadakay para ni sa pampalit untag cellphone nga pang-edit na nya. Ako lang tong i-message karon nga kung pwede ako lang po nagsuldo para GoPro ako paliton. Bako na. GoPro ako paliton. So, salamat boss. Salamat kayo. Boss RB Villano. Shout out. RB Villano. Shout out boss Albert Beriano. Villano. Shout out mo ya, salamat sa imong giparahan. Ito na pangan kay Richard Villano. Shout out ni Richard Villano. Salamat Sangay, kayo sangay. ani maka-GoPro na dot me. Sulo pa po ka GoPro na mi. So, yun, salamat boss RB. And atangi mga parekoy, mag-upload mi sa iyang channel para dali ra siya ma-monetize. So, nag-download kog video dito gani ha. Nag-download kog mga videos niya, magama mig kanang Tagalog. Magama mig kanang reaction video para sa iyang channel i-upload para dali ra easy. So, yun, atangi mga parekoy. So, mga asa ta. Hukan. Ato ipakita nila nga tinuod jud. So, yun mga parekoy. So yung para kayo mga nagkiparaan ni Boss RB Villano. Wala pa nila disinfect, wala alcohol, pastilan. So salamat Boss RB Villano. Nagpada siya ka ng GoPro. Asa? GoPro, kwarta kay nga nagsildo po ako lang po din punan para makapal ko GoPro nga Hero 9 kay ang Hero 9 karon nasa 29,000 nata, 29 or 26. So ako lang din punan pohon. So yun mga para kayo. Salamat Boss RB Villano. Dakong tabang sa rin na mo. And kabalakang akong gi-promise nimo nga tabangan sa channel ako tanto manon. Ako bahala nimo. Si Richard wala ko nagsaba gani nga magkuha ra kog kwarta. Mo ta naingon siya nga. Ayong kuya di Papa's vlog. Di enta consultant niya ba ako ta siya surprise phone. Kani guys yung papago sa bawa na lang. Sino pre kay mga ansa mi kay pamay panood to nya. Gutom na pud ba kasi magniwang ko. Sos kanang lawasa magniwang. Never kay. Bye-bye. Ay kalimot sa pag-subscribe ka ay ko na. Ka-get up kay niya. Wala ko subscribe mga pre kay bisag pambalik na lang sa iyang pagkamaayo diri na mo ba. Magagama na mig video nga nindot kay quality niya. Wait kurog jud ba. Salamat mga pre kay. Wala ko subscribe ay kalimot ha. Mga solid na mong supporters diha, wala ko subscribe please. Mga pre kay. Bye-bye.